Uy, Dam. Wala na ba ko naman sayro, Dam? Ay, wala ka na masayro kuya. Oo, wala. Pero na may turno dyan sa unahan, no? Ay, init mong kay kuya. Ay, magbaktas pa ko. Maupod, init po gani king panahon. Pero asa man di ka, Dam? Ay, diha ko sa unahan kuya oy. Unahan? Dool naman ka na, Dam. Oh, dol raman ya. Diha sa kanto ya oy. Sige, sa kanya lang dali, Dam. Yaya, diri lang ya. Ay, dali, di ka, Dek. Yaya, pila man akong hatagon niya. Ay, sus. Ay, na, uy, kay. Basta piting at sika mo sa kaya sa kuha. Libre, ano? Ay, sige, dili majud ka magpabayad. Ay, nagbayad, Dam. Pero mga lang ko na mag-number. Ay, sige, tagaan ka. Ah, sige, Dam. Naku, cellphone dali. Buta mo cellphone number, ha. Oh, dara kuya, oh, nanak kong number diha. Ay, salamat. Salamat kuya. Sige, sige, salamat po. Kuha, di ko number sika, oh. Nya da mulag, dayot na ka. Palagi kita kasi pista ron nila, may ingitson. O kaya niya, lami pista ron kita. Iya, uy mo lang. Ya. Saan masigtis niya ni Mukoy? Eh, nana ko chicks, ya. Chicks, ikaw maka-chicks ang dagwaya na. Pag sure lang. Sa mas lumulag na. Di ba mo to? Namagay ko number niya. Eh, dos-dos si Mukoy ha. Kadaot ni mong ngipon, maka-chicks-chicks ka. Gani no. Tingit mo to. Na, unsa man? Tawagan ako. Usa man tawag-tawag. Ipatuwar mga kita, me. Tama bitaw. Patuon? O sige, patuon ako dali. Akong tawagan. Sige, paabot mo dali. Bantay, bito ka ng chicks ni mo ha. Ano to? Sa kuha padulong na gani, no? Atay, chicks kiday na mulag. Kuya, ikaw to nanawag kuya, no? Ya, atis tong bayan na to. Lahi mo siguro tong number ang yata. Kuya! Kaluon! Uy, kuya! Nanawag na ba ka?